As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang hanumanan or pista sa mga martir sa Japan. Nauna ni sila kamartir ni San Lorenzo Ruiz, mga 50 years ahead ni San Lorenzo Ruiz. Sila si San Pedro Bautista, usa ka Franciscan nga pari, o nila ni San Pablo Miki og mga kauban. Mga 25 ni sila kabuok nangamatay ni adtong 1597. Gipanglansang sila sa cross. Sugot mo ilansang sa cross. Una nga magampo tano, maliwat unta ta. Kani dili naman ni sila ingon nga karaan kaayo nga mga santos. Dinhi naman ni sila sa mga 16, 17 centuries nga mga santos. O hinaot pa unta nga ang kalig-on sa tong pagtuo mapakita gyud diha sa atong pagpakamatay para nining atong gituhuan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi na kanunay unta nilang masinati ang kaabunda sa mga grasya gikan sa Ginoo, bugti sa ilang pagkamanggihatagon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa tanang mga santos, nagtawag ka sa mga martir, San Pedro Bautista o San Pablo o mga kauban, nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa cross. Itugot nga tungod sa ilang pangama, magmaisog kami sa pag-amping hangtod sa kamatayon, sa pagtuo nga among gihuptan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya si Solomon mibarog atubangan sa halaran sa Ginoo, atubangan sa mga Israelita, ug giisa niya ang iyang mga kamot ngadto sa langit, ug miingon, O Ginoong Dios, O Ginoo, Dios sa Israel, walay Dios nga sama kanimo sa langit ug sa yuta,
nga nagtuman sa kasabutan ug nagpakita sa gugmang walay paglubad sa imong mga sulugoon nga nagsunod kanimo sa kinasingkasing gayod. Apan mopuyo ba gayod ang Dios dinhi sa kalibutan? Ang langit ug ang kinatas ang langit dili man gali igo nga imong kapuy-an, unsa pa kaha ang templo nga akong gitukod. Apan tagda ang akong pag-ampo o Ginoo nga akong Dios. Pamatia ang akong pagsangpit kanimo nining adlaw, aron bantayan mo kining templo sa adlaw ug sa gabii. Ang dapit nga imong giingon nga adto didto pasidonggi ang imong ngalan, aron mamati ka sa pag-ampo nga ihalad sa imong mga alagad nganhi niining dapita. Og pamatia usab ang pangaliya sa imong alagad ug sa imong katawhan ang Israel, inigampo nila nga magatubang niining dapita. Pamati diha sa langit nga maoy imong puy-anan ug inig kadungog mo pasaylua kami. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkahiligugmaon sa imong uloy-anan, o Ginoo gamhanang Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo gamhanang Dios. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa kawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug ang akong unod nangandoy sa buhi nga Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo gamhanang Dios. Bisan ang langgam nakakaplag ug puloy-anan, ug ang sayaw iyang salag, diin iyang kabutangan sa iyang kuyabog. Maingon usab ang imong mga altar, Ginoo sa kagahuman, akong hari ug akong Dios. Pagkahiligugmaon sa imong Kanan, o Ginoo gamhanang Dios. Bulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, sa walay hunong nagadayeg sila kanimo. O Dios, tanawa ang among taming, ug sud-unga ang naong sa imong dinihugan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan, o Ginoo gamhanang Dios.
Hallelujah. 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 Pagdaigon ng Diyos. Hallelujah. Pagdaigon ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga Pariseo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Og namatikda nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot sa ato pa. Wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Kay ang mga Hudiyo god, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili mukaon ang mga Pariseo kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Ni mukaon sila og bisan unsa nga gikan sa merkado kung dili pa nila kini kahugasan. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman ingon pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan, nga tumbaga ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang magtutudlo sa balaod, ngano ba ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinuon nga hugaw ug kamot? Si Jesus mitubag kanila, wala gayod masayop si Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ang balaod sa Dios nga mga sugo nga kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagda ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Og miingon pagayod si Jesus, maantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan kinahanglan patyon. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga iya untang ikatabang sa iyang amahan ug inahan, apan moingon siya kurban kini nga sa ato pa iya kini sa Dios, dili na kinahanglan nga siya mutabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha wala ninyo itudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban. Ug daghan pang mga butang nga sama niini nga inyong gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa tuitubag nato sa
salmo, pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo gamhanang Dios. Nindot kayo ni nga kanta, famous nga kanta kanang how lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God. Lingi ay mong tupad ing na ganahan kang mopuyo didto. Daghan kayong wa mulingi. Napagunay giingon aning kantaha nga palabihon nako ang pagpuyo ug usa ka adlaw sa imong tugkaran kaysa libuan ka tuig nga wa diha sa imong balay or sa laing dapit. Portig yung nindota aning balay sa Ginoo tungod kay didto wala nay kasakit, wala nay kaguol, o wala nay kamatayon. Nan kana kanang kasakit, mga problema, mga sakit, kamatayon, wala na dito. Unsa may tuwa kanunay? Paghigugmaay, kalinaw, kalipay, katagbawan, unya libre ang tanan, wa nay bayronon, wa nay bayronon nga mga tubig, nga SSS, uban pa mga pensyon, mga utang, wag tang na dito. Asa man ta mangitag lugar dinhis kalibutan nga wa gyoy problema. Asa man? Naa sementeryo. Kanang nagpuyo sementeryo, wa na nay bayronon, wa na sila'y mga utang, wa na ginatanan. Og maunay dinhis kalibutan ang simbolo sa tinuod nga puloy-anan nga permanente, wa nay problema, na sementeryo. Ang kuwang lang diha sementeryo kay wa nay kinabuhi, wa na say kahayag. Mura ginay kuwang, pero stable kay na sila. Nya karon unsaon man nato nga makasud ta didto sa puloy-anan nga portig yung ninduta ang balay sa Ginoo, magsunod sa tas balaod sa Ginoo, dili sa balaod sa tao. Muna dinhis atong ebanghelyo, si Kristo nagkasumpaki ug ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Parisiyo, nganuman kay si Kristo wa mosunod sa balaod nga gipatuman sa mga tao, ang iyang gisunod ang balaod sa Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad ikaduhang lingi ing naasa imong ganahan, balaod sa Ginoo o sa tao. Di ba? Kanang inig colors buhok, kinsa man ang balaod? Kanang imong kiskisan imong kilay, kinsa man ang balaod? Kanang mupalit kag slat, kinsa nang balaod? Ginoo. Kanang maningil kas utang, kinsa man ang balaod? Kanang mangural kas imong balay, apil ng agianan sa imong silingan, imong kuralon, kinsa man ang balaod? Tao. Kanang manghatag kag yuta nga di jud ka mangayog bayad, kinsa man ang balaod? Hay mainyong gituman ana. Klaro kayo sa tao. Mauna ang matud pa ni Kristo, ang pagtuman sa balaod sa Ginoo nagkahulugan o pagdumot aning mga buhat o mga pagtulunan nga tawhanon. Ang term nato nga gigamit ani nga balaod sa Ginoo gitawag nato ng mga moral laws. Ang sa tao legal laws. Legal ba? Ngunang uban nato maingon dayon, Father, minyo naman mi. Di man mo gikasal sa civil. Nya okay naman na Father kay minyo naman mi. Ana na naman may rights o sagusa. Okay man yun, why problema, pero naara na sa level sa
human laws or legal laws. Ang divine or moral laws, wa pa nimo madawat. Nya kita kay kuan man ta, tao man ta, og anak sa Dios, duha sad ka balaod ang atong puy-an, ang balaod nga gipatuman dinhi sa kalibutan ug ang balaod nga gipatuman didto sa langit. Nya kinahanglan dili na magsumpaki ay magkasumpaki gani ang balaod sa kalibutan ug ang balaod sa langit. Kinsa may atong tumanon or sundon? Kinsa man? Kusga? Balaod sa langit. Mao na inikasal dinhi sa simbahan. Inikasal dinhi sa simbahan. Unsa may mahitabo? Mahimo tang valid sa matas Ginoo, valid nga minyo, nya mahimo sa na siyang valid sa mata sa kalibutan. Ingon ana kanindot. Pero magpakasal ka sa huwes, valid ka sa matas kalibutan, invalid pa ka sa matas Ginoo. Nya dili ka makapuyo dito sa iyang balay sa langit tungod kay invalid man ka. Murabag moadto kag Amerika, ang imong passport padung sa Canada, nya moadto ka sa Amerika, di jud ka dawaton sa immigration. Kaya ang imong passport Canada man, di ba? Invalid man na sa Amerika. Nya kaya ang imong passport dinhira mas kalibutan, isip minyo, di man ka minyo dito atubangas langit, di jud kakasod dito, invalid ka. Kanasang pananglitan kanang kwarta ba matod pa sa balaod sa kalibutan, kinahanglan ang kwarta imo ginang protektahan kay imo ng private property. Di ba? Naanay mga balaod, kawato ng kwartaha, makakiha ka. Pugso nagkuha ng imong bahandi, makakiha ka. Mapapriso na nimong mga tao nga nagbuhat ana, nagdagmal sa imong private property. Unang kusog itang maingon nga private property, no trespassing. Sakto ba na? Porting sakto ha sa human laws. Karon unsa may balaod sa Ginoo bahig kwarta, bahig property, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga nanginahanglan. Ana. Karon nagkasumpaki ba na o wa? Nagkasumpaki o wa? Murag nagsumpaki, pero pwede ba yan na silang magkahuoyon? Nanglitan, protektahi ang imong kwarta o ang imong properties para imong mapagamit sa tanan nga gustong mo gamit sa maayong pagkagamit. Amo na imong koralon, ang imong balay pananglitan, ang imong yuta, imong koralon. Aron kadtong mga buangon, kadtong mangawat lang, kadtong mudagmal sa imong tanom, dili makadagmal, dili makakawat. Nganong imo man ang gikoral? Kay ako ning pabungahon ang akong mga tanom, ikultivate ko ning akong yuta, aron unsay bunga ani ipanghatag nako ngadto sa tanan nga nanginahanglan. Di ba? Mo na siya sakto. Anong di man mo mutuo? Pasabot ang moral laws niya magsugod sa kasing-kasing, ang legal laws ni aranas utok kotob huna-huna ra. Ya kini atong huna-huna mag-usab-usab man eh. Pero ang kasing-kasing kung maunay mo sugod pag desisyon din ana mausab mo na ingos Kristo paghigog maay mo sa kinasing-kasing gayod. Dili nang gugmang di adiri. Lab na nimo imong bana. Ay lab na ako gipakaslan gud na. Di na lab, pakaslan. Uno man nakabuk among anak.
Sa unya wala na nimo yaw-yawi, ay kinsa bagoy di magyaw-yaw, ang buangon sa kinastanan, hawa na. Diyan si mong kasing-kasing, wa kaabot ang gugma, di ara dire. Imo nang buwagan, hada, uwaw kaig buwagan. Karon na lang, tiguang na, di na lang kumubuwag, utungo na lang ni nato. Di ara na kutob dire. Nya, wa na ka magsigig kalagot. Sige kalagot, normal man ginang maglagot wa na, wa kasing-kasing. Iling nga imong tupad. Ing naay gugmas imong kasing-kasing. Mao man ikuwang nato para dinhi sa simbahan. Ato simbahan. Ato man ning gikural. Gikural nato ang simbahan oy. Ato man nang siradaan, ilak na natong pultahan. Ngano man, kay kun di ilak ang pultahan, di ni nato kuralon, ang mahitabo mano dinhi ang mga way batasan. Kana bang wa pa mo ilang kani di ay gamitonon sa public worship. Siguro panggubo ning atong lingkuranan, pangbuko ning atong mga stained glass, hugaw-hugawan, kalibangan, labayag basura. Di hugaw kayo igamit nato, pero ato nang gikural, ato nang gisiradan, aron ini gamit nato inig simba, kitang tanan nga mogamit inig simba, maayong pagkagamit. Unsa may atong gihigugma dinhi, ang mogamit. Di ba? Kinsa may atong giprohibit ana nga di musod, ang dili mogamit, ang mudagmal. Kutob sa mahimo atong protektahan aron magamit maayong pagkagamit. Mao sa na inyong balay, gikural inyong balay, ginindot inyong lawn tanan diha. Dili na tungod ninyong nagpuyo para na sa gustong mo sulod sa inyong balay nga maayo ang iyang paggamit. Pero pasudla ang gustong mo sulod. Ayaw pasudla kadtong mudagmal sa imong balay. Ano na siya ang time meaning, pero nalahi man atong meaning. Ako ning gikural kay ako ra gid ni. Musud gani mo diri nga di ko kauyo ninyo, patay gyud mo. Ana. Nya kinsa man ang gusto ni Kristo nga pasudlon sa atong balay, matud pa niya pasudla ang mga way balay. Ngana, simple kayo. Ang way balay pasudlan. Mudagmal man na pa dir. Di oy, tudloy lang. Kay kanang way balay, nya gustong musod sa imong balay kay mo pasilong or mo higda diha for few days. Ana, mo respeto gina nimo kung imo lang gid siyang tudluan. No. Anong di man mungto. Onya kay ang way balay kadto mang manuyupay kay nimong silingan nga gikas prisuhan. Di naman dawaton sa iyang mga ginikanan yang iya sa mga pamilya ning bakwit na mas laing lugar nya wa man siya balay kaila man siya nimo karon nanuktok man kay anha siya mo puyo samtang wapas siya kabalhinan pasudlon dili. Mao na giingon ni Kristo kani manggong moral laws lahi ni sa legal. Unsa may pipilang kakalainan, ang moral law is universal. Kana bang applicable sa tanan. Ang legal laws is more on particular group or sa nita ng tawag-tawagon sektoral or murabag personal ba. Ang balaod nato din sa Pilipinas posibleng dili acceptable dito sa laing nasod, pero ang moral laws unsay acceptable sa Spain acceptable din basta moral law. Ikaduha, ang moral law permanent, ang legal laws kanang conventional, magsigig usab-usab. Depende lang sa magkonvensyon. Ingka usab-usab man lagi na pader. Sa una ang pari magatubang o magtalikod, karon atubang naman lagi. Dili man na siya mao ang balaod. Unsa man na siya? Execution sa balaod. Ang balaod is the Holy Mass. Ang misa ba? Mao'y balaod. Mo na'y moral law, the sacrament.
Inig atubang sa pare, wa man mausab ang sakramento. Inig talikod sa pare, wa man mausab ang sakramento. Maura man ang sakramento ha. Inig gamit sa pare o kaning local dialect, wa man mausab ang sakramento. Inig gamit sa pare og Latin, wa man sad mausab ang sakramento. Maura man ang sakramento ha. Pero ang execution, meaning ang paggamit sa moral law, usahay mag-usab-usab. Gitawag man na siya accidents. Kaya duha man na ka matang ang existence sa usa ka butang na ay essential, na asay essential part, na asay accidental part. Ang accidental mag-usab-usab, ang essential dili. Si Siano 20 years ago og si Siano karon nga gitawag nag Father Siano, pariha ra ba na sila dili? Kaysa una dong Siano man to 20 years ago, karon Father Siano na. Unsa man na usab wa kay accidental ra man ang pagkapari. Ang tinuod yung essential si Siano. Na siya permanent na ang moral, ang legal, conventional. Muna sa una, ang legal dili pwede nga mabuntis ang usa ka kanini ang public servant nga babae nga way bana. Sa civil service sa una ba kana sang magkabit-kabit taktako na, karon wa na. Di ba? So muna ang legal, hasta ang essential nakuha gyud. Kuha gyud. Karon proud na kaing uban nga nabuntis, naapay subsidy. Di ba? Nakaroon. Hasta sa mga estudyante, kuan pa lang, grade 10 pa lang, tinukhangay na, total, og mabuntis. Okay naman na. Di naman na siya question ron. Sa una, mga babae, dako kay ng isyo nga mahagkan sa ilang uyab. Dako na jud kay ng isyo. Karon, masuko pag dihagkan. O lagi. Naidaghan oy masuko. Boring animal dako di man mohikap. Buwag ganti kay. Ari ko kusog mo hikap. Ang sa tuyo na, universal ang moral law, particular ang legal. Permanent ang law, sana moral law unya kaning conventional ang kaning legal. Ang ikatulo og maaparan ako mao ni ang pinakanindot kay ang moral law is connected to heaven, paras langit. Ang divine, ang legal law para ras kalibutan, physical, material concern. Ang divine is spiritual concern. Muna siya nakanindot. Muna bisag tamparuson pata, bisan pag lubaon pata, ilansang pata sa cross, di kita mahadlok nga naman tungod kay ang atong kalag secured naman sa langit. Sige, lingay mong tupad sa katapusan. Inasugot kag ilansang, sugot na kag ilansang. Nya mo ingon din ka, ay okay na oy. Kay total nagtuman man ko sa moral laws. Di okay na kayo. Muna ang mga martyrs, smiling ra kaayo. Kanis San Pedro Bautista, 30 anyos ra ni siya, gilansang na sa cross. Jesus, 33 anyos, gilansang sa cross. San Pedro Calungsod, 17 anyos, gibangkaw na. Si Lorenzo Ruiz, mga 40 anyos rasad, naapagin siya pamilya, na, gibitay na dito sa Japan. Wala lagi problema. Nga naman, nagpadayon sila karon nga buhi dito sa puloy-anan nga labihang ninduta. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, gamhan ang Dios.
Ang namalit og slots, unsa may mahitabuan eh? Maimpyerno o malangit? Dakong posibilidad malangit. Pero wapay siguro. Dako lang posibilidad. Ano? Congratulations sa namalit. Wa lang sa kuroy update kay ugma na lang. Manindog na ta. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga atong amahan kinsa mao'y naghatag sa kinabuhi ug sa tanang kaayuhan. Malaumon kitang moingon, amahan kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, kanunay magiyahan sa paagi sa kahayag sa Ebanghelyo, inay mangitag kasiguruan diha sa ilang mga nahimutangan o gihuptang katungdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga isip katilingban, dili unta kita magpakabot-tabungol sa tinuod nga mga tawhanong panginahanglan sa mga kabos nga ania sa atong taliwala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Kaluy kami. Nga makaamgo kita nga ang tinuod nga sukdanan, kung giunsa nato pagtuman ang kabubuton sa Dios, makita diha sa paagi nga atong gitagad ang uban. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang kaluya, ug mahimong luwas gikan sa ilang mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Nga ang mga nangamatay nga nanaguna kanato, mupahulay diha sa Dios nung kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy kami. Langitong Amahan, mugnaa sulod kanamo ang matinud-anong kasing-kasing, dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, iman sa mong gugma, sa gupaw santusan. Kining panog, kining bino, kinaman sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, sa mong pangalihan, ihatag na kanamo, ulangit nung amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makahupay unta kanimo o Ginoo kining balaang halad tungod sa pagsaulog namo sa bililhong martiryo aron mahugasan ang among mga sala ug ang pag-alagad sa ibong mga sakop, makapahimuot unta kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga mga martir, sila si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, o sa mga kauban, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria,
ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San mga martyrs, San Pedro ug San Pablo ug mga kauban, ug ang tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, umili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Pinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. He's my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. Ginoo, itugot nangamuyo kaming nakakaon sa pan nga langitnon o nahimong usa ka lawas diha ni Kristo nga dili gayud kami mahamulag sa iyang gugma o nga pinaagi sa panigingnan sa imong mga martir, sila si San Pedro, San Pablo Mikig, mga kauban, tungod ni Kristo nga nahigugma kanamo, ligunon unta kami aron makadaog batok sa tanang kalisdanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalig-on sa pagtuo. Niya mao ni ang atong gamiton aron makasulod tas gingharias langit. Ngato lang buhaton di gid ta mosunod sa mga legal laws nga mo contradict sa moral laws. Mao ginay atong sigihag hinumdum. Padayon mo pamalit og mga slots kay haom kay na sa moral laws. Ug di mo mopalit ana kay nabalaka mo sa inyong ugma. Mabasig na mo sa human laws. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say,